Guys, welcome to my channel, Mama Dils Vlog. Karon guys, maghimo ko og bula-bula. Ang nanagimix na nako ang ahos, paminta, ground pork og carrots. Ako mo siyang butangan og kuha ka itlog og timplahan ako og magic sarap. Butangan po nako og harina. Para sa harina dai. Harina. Mix na ko guys. Kinsa ga request dera ma? Si Harold. Ito saka magic. Nya butangan po nato sa og cornstarch. Dili ko daghan ng gamay lang kani. Tukdan na lang na. Kay arong mapag-crispy man na siya, pag-crispy. Paminta. Mana ang paminta dira. Nya magbutang ko og dili lang ato taksan dito. Harina. Ato lang banaon. Kumutar ay. Kumutar sa kamot eh. Naman po guys. Kita man ko ng puno. Basta ko naman. Binabasa sa ko ano? Itlog. Isod sa na sa freezer ma. Karon mo gahi-gahi na kumol ni mo ha. Isod sa unsa pa umol. Sibuyas Bombay mo butangan. Sakto mo sa kanya. Sige, mo lang. Bukan. Gangan pa rin na. Basta. Mura na nag-cake. Or mo gahi-gahi pa siya. Isod sa freezer nga naman or mag-mix pa to iyang mga flavors. Ito ron siya pa man na. Hindi na yung tuon ron. Nangayon naman to. Ngira ko, lipat-lipata mga pagkaon niya. Para pa rin ito niya mga 1. Magpahimo ko na siya ni mo og shakoy. Daka nang request siya sa ito. Mag-shakoy lang ka tama na may yes. Ito ma. Ikuha na ko. Kana na kong i-mix-mix. Sakto na niya? Charon. Guys, ato sa nang isod sa freezer kaya anong magagahi. Nung lami na bulahon. Bula-bulahon. Guys, bula-bula na guys. Kaya kaon na si Harold. Ano iyang lunch. Karon. Bula-bula with meatball pod. Ma! Kana siya gagmaya na kaisa ko sa meatball. Sa meatball. Isa sa meatball. Bula-bula sa miswa gagmaya na. Dili na ngayon nakadaka. Nagkaraman. Nadaghan pa di ay. Sige, pakuan pa. Basta ang sa meatball mga katunga kadakuan na. Meatball sa adi pagkatunga. Basta gagmay ang kuan eh. Isagol. Nana. Totoo ni tanan? Totoo na lang tanan kasarap kan unay. Agoan siya tar anang kaog. Lumpia may law. Lutuan siya na. Ang harap itong butangan ng sabon. Washing. Ayan.
Naman go, sarupin sa amra ko pudi na makuha. Silabit. Sa tapon ba? Kato din ko na matrisiper de. Naman ako guys, magluto na ko. Ato na ni maalutsoon. Wala lang, agagmay kay sagol o miswa. Oh, na ko na-request ni Harold. Sakto na lang eh. Oo, sakto na lang. Kaya lutoon pa man nagupod. Diba? Diba? Sunod na po na ito ang dalagto guys. Mari ko tayo. Malipay ito. Paborito niya na. Paduan na lang ako goto guys. Naguot. Hindi daghan na karot na. Kami nun na. Saan ka ba ng karot na? Lamay lagi ng karot yung pinalit. Tapos ko kayo. Daghan, ang gagmay man, daghan kayo mahurot. Hmm. Daghan mahurot. Karadlaw. Bilang may mga roti ba na. Wa na kayo mag-iyon nga mga mapiyong. Dungat na sa ito. Ito kayo mag-upay kung kayo na. Ito nito tapos eh. Alo ko di ko bakod. Saan ka na ba? Tabang. Ano eh? Ayun sa tanay, saan nakahilaw pa na. Hilaw Kuan na. na pag-init sa ito kuan. May ito. Hindi ka nangawate yan. Hindi lang man ulit ako po. Kalde da ko din lang kanak kane. Kanan. Di na. O ko ano na lang mabot ka 100. Sila kasi na nakakatanong ko. Sila yung taon wala ba? Sila oran na diba? Let's make your perfect water bottle. Pick a lid. Mix and match colors to fit. Diba pagkat pagdalang din ay mga kaos. Oo, yung tag. Guys, mauna na akong niluto nga bula-bula. Og ready na si Harold mukaon ani. Pero kaning gagmay guys, ako pa rin sa gulan og miswa kay mao po ni sa request ni Harold. Og mauna guys, bye-bye.